Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy kami, Ginoong, kay nakasala kami, kanimo ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami, Ginoo. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami, Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan ug mag-aagap. Ayaw pagpahibalo kanamo ug ayaw pagpahilayo kanamo. Ug patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagadayeg kanimo. Pasaylua ang among mga sala, ug iuli kami nganha sa kinabuhi, ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Sa unang bulan, miabot ang katawhan sa Israel sa kamingawan sa Sin, ug nagkampo sila didto sa Kades. Namatay didto si Miriam, ug didto usab ilubong. Niining higayuna, walay tubig didto alang sa katawhan, ug naghiusa sila bato kang Moises ug kang Aaron. Ug ang katawhan nakiglalis kang Moises, ug giingnan nila siya. Maayo pag nahiapil kami sa pagkamatay sa among kaigsuunan at ubangan sa Ginoo. Nganong gidala mo man kami nganhi sa kamingawan? Aron ba mga matay kami dinhi ug ang among mga kahayupan? Ug nganong gikuha mo man kami sa Ehipto ug gidala niining dapit nga lisod puy-an ug dili katamnag trigo o igira o paras o granada. Ug dinhi walay tubig nga among mainom. Unya miadto si Moises ug Aaron ngadto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan ug mihapa sila. Ug unya mitungha kanila ang himaya sa Ginoo. Giingnan sa Ginoo si Moises, kuhaa ang imong sungkod nga anaa sa atubangan sa sudlanan sa kasabutan. Ug kamong duha si Aaron, kinahanglang magpatigom sa mga tao. Sultihi ka ng bato nga anaa diha, ug kini muhatag og tubig alang sa mga tao. Niining paagiha, kahatagan ninyong mainom ang mga tao,
ug ang ilang kahayupan. Ug unya gikuha ni Moises ang sungkod sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Ug gitigom ni Moises ug ni Aaron ang mga tao atubangan sa bato. Ug miingon siya kanila, "Pamati kamo mga masupilon. Hatagan ba kamo na mog tubig gikan ni ining maong bato?" Unya ang bato gibunala ni Moises sa makaduha ug mibulog gikan sa bato ang daghang tubig ug nanginom ang mga tao ug ang ilang kahayupan. Apan gibadlong sa Ginoo si Moises ug si Aaron, "Kay wala man ako tuhuin ninyo, aron balaanon ako sa mga tao sa Israel. Dili kamo maoy mangulo sa mga tao ngadto sa yuta nga akong ihatag kanila." Kini mao ang mga tubig sa Meriba, diin gibasol ang Ginoo sa katawhan sa Israel ug gipakita niya nga siya balaan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigang inyong mga kasing-kasing. O mari kamo awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Ilhunta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga magsadya ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigang inyong mga kasing-kasing. O mari kamo mga pakita sa pagsimba, mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga naguhat kanato. Kay siya man ang atong Diyos, o kita ang katawhan ngayang gidumala. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigang inyong mga kasing-kasing. O nga makabatiunta kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan, din ang inyong katigulangan misuta kanako. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong binuhatan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Alleluia, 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 alleluia. Pagdanggo ng Diyos, alleluia. Ang Ginoong manaa kaninyo. Muna sa Pinoon. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo.
Himiyaw ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta, dool sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod, kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan, nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili siya manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad ni atong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari. Ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod niini gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban ug giingnan, dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Milisog si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, naghatag ka kanako, nagbabag ka kanako, kay ang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Manlingkod, palihog. Mayong gabi sa tanan. Ako si Monsignor Juni Tupas, usa sa mga bagong pari ninyo dinhi sa parokya ni San Jose sa Mabulo. Ug ikaduha ko ning misa sa ako ang pagka-pari dinhi sa Mabulo nga simbahan. Nakamisa na ko kaniadto, pero isip sakop sa team ministry, ikaduha na akong misa kini. Ang primero kaganinang alas 5 sa hapon, English Mass, bago pa lang gayud ang milabay. Ang atong ebanghelyo karong adlaw mga kaigsuonan, naghisgot mahitungod kang San Pedro nga sa katapusan nga sentence sa ebanghelyo giingnan siya ni Jesus. Ang imong hunahuna sa tao, dili sa Dios. Ang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Nga sa ato pa di ay mga kaigsuonan, adunay duha ka klase nga hunahuna. Two ways of thinking. Man's thinking and God's thinking. Hunahuna sa tao ug hunahuna sa Dios. Ug klaro kayo nato kini sa atong ebanghelyo. Atong naklaro kini kang San Pedro nga sa pirmero nakaingon siya, you are Christ, the Son of the living God. Ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Pagkahalangdon. Si Jesus pagkanindot sa iyang gibati. Unya, sawa madugay, miingon siya,
kang Hesus. No? Dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Kadtong sa Hesus pagaantuson unya ilansang sa krus, unya pagapatyon, unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Niingon si Pedro kaniya, dili unta mahitabo kana kanimo Ginoo. Mao ni ang hunahuna sa tao mga kaigsuonan, mag-usab-usab. Nindot primero, unya usahay mukalit lang ka bati ang atong hunahuna. Nga gani giingnan siya ni Jesus, pahawa Satanas. No? Ang uban maka-question, grabe sa ni Jesus, Satanas gyud ang iyahang gisulti nga to kang Pedro nga maura man kadto, no? Nga dili unta ka na mahitabo nga care man kadto. No? Di ba moingon man ta sa ato ang mga mahal sa kinabuhi, atong mga higala nga unta maayo ang imong panglawas. Way disgrasya mahitabo nimo. Apan ngano man nga gitawag man ni Jesus si Pedro nga Satanas. Tungod kay mao kini ang taras ni Satanas nga atong nakita didto sa iyang pagtintal ni Jesus kung nakahinumdum ta tulo ka tentasyon ni Jesus. Puros kini nga mulikay sa kaayo. Ilabi na mulikay sa pagpasakit. No? Kadtong miingon, gitintal siya ni Satanas, ambak, kay sapnayon ka sa mga anghel. So, dili paantuson ni Satanas sa Jesus. Ug maura ni ang gibuhat ni Pedro. Di siya buot nga paantuson sa Jesus. Ug mauto nga nakahinumdum sa Jesus nga ang gibuhat karon ni Pedro sama sa gibuhat ni Satanas. Una kaingon siya, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako. So nagbabag sa pagtubos sa tao. Tungod kay ang pagtubos sa tao, kinahanglan manggayod sa cross. Kinahanglan magayod ang pagpasakit. So, fecal-mindedness, mga kaigsuunan ang tao. Ang panghunahuna sa tao, usab-usab. Fecal, meaning changing, unstable. Mao ni ang hunahuna sa tao. Ug lain pa atong makita dinhi ang sa first reading nga gikan sa Book of Numbers nga ang mga Israelita wala sila'y tubig, nagbagulbol sila. Ilang gibasol si Moses. They were grumbling, grumbling against God. Naunsa naman ni mas may pagtuwa pa ta sa Ehipto, doon na patay tubig dito. Ug mauni ang ilang buhat kanunay. One time, mahigugma sa Diyos. Another time, bagulbulan sa nila ang Diyos. Fecal-mindedness, gihapon mga kaigsunan. Apan ang Diyos, the other way of thinking is God's way of thinking. Ang iyang paghunahuna, paghigugma, ragayud kanunay, kanato. Dili mausab ang iyang paghigugma. Ang iyang paghigugma is unchanging, unconditional ang iyang paghigugma kanato. Ug mao ni ang ikaduha nga klase nga pangunahuna. Gani ang nahitabo dito sa disyerto nga wala na sila'y tubig, nagbagutbot, paghigugma gihapon ang gibuhat sa Dios. Tandog ni Moses ang bato, ug gikan sa bato migawas ang tubig. No? He struck it. Nigawas ang tubig. Ang bato nagpasabot kini og Dios. Nagpasabot kini og solid, strength, no? Unchanging. Mao kanang bato. Ang tubig, ang water, nagpasabot kini nga source of life. Nga ang Dios mao'y tinubdan sa kinabuhi. Ug siya gugma gayud hangtod sa hangtod. Matud pa sa usa ka magsusulat nga Kristiyano, things change. No? They come and go. Only one remains, and that is God.
Amen. Manindog ang tanan. Samtang namalandong kita sa pagkatukod sa simbahan, magampo kita uban ang abli nga mga kasingkasi ngadto sa Dios Amahan. Moingon kita, Amahan, panalangini ang imong katawhan. Amahan, patalingog ang imong katawhan. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang manununod ni San Pedro, maalamong mugamit sa gahom sa mga yawi, sumala sa laraw sa Diyos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang gahom sa dautan, dili mo daog kanila nga naghupot og mga katungdanan dinhi sa atong katiliban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang tanang matuuhon, kanunay mututok kang Kristo, isip sukaranang bato ug pundasyon sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang mga masakiton ug mga idaran, masuportahan ug mahigugmaong matagad sa ilang mga kapamilya ug mga kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga sila nga mihalin na gikan ni ining kinabuhia, makapahulay dito sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Amahan, tinubdan sa tanang kinaadman, ang imong anak mitugyan sa iyang gahom ngadto sa simbahan. Sa among paghalad nining among mga pagampo, tabangi kami nga matuman namo ang imong laraw alang kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa kabisyo gikan sa imong mga kamot, alang sibdaya pagmay siyang ngalan, alang usab sa atong kabuslanan, sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santusa kining mga gasa, o gitugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Hamon ang ibayaw mo rin sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo.
nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinisayo ta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon,
sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahom magang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kinimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Cordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kinimo, apan ipamulong lamang o pamaya ko. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kinimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.